para sa ilang kahayuan kay ang ilang title reproductive health man kanang RH reproductive health makasama reproductive health bill. Pero murag secondary na tilo na ang buot na ipasabot kay ang pinaka-purpose niini kuhaan ang atong population. Sige, ato ning ipa-explain dahan ni Sir Silbert kay mas lapad ang kaibaw ni Sir Silbert may kalabutan niini. Sir, taga-imig mas kanang lalom nga explanation sa RH bill karong buntaga kay murag mas nindot ning ato ning hisgutan basig ugma atong isunod og hisgot ang divorce bill. Good morning, sir. Yes, good morning, manager. Good morning, sir. Mangayo kong dispensa nga wala ko ka-appeal sa party na to. Kapaabot mi nimo. Lagi na-prioritize na ko. Sige lang. Nga akong giatubang. Sige. Wala lang ko mo decide. Manager, medyo kining akong i-share mahitungod ani. Klaro gini siya nga bias, no? Kay I'm very anti-RH bill gyud ko. Pero musulay lang ko og kuan nga balansi report gamay. Sige. Oo, mao. Manager, sa katong hitabo nga butuhan, medyo dunay nakita nato dito nga something unfairness ba. Labi na to sa third reading. Kay bantayan bitaw nimo nga imbis 104 ang votes sa no sa second reading, dayon pagka third reading natingala ko nga 79 na lang. Nagtuo ko permero nga basig ni bali tong mga no nga nag-yes na sila. Sa akong nahibaw-an po di ay wala po din naingon nga mao gyud ang naa kay sumala pa ni kuan sa report nga nakita po ni Congresswoman Mitus Magsaysay yang nabantayan nga katong mga no ra man gyud. Wala lang di ay ni absent lang di ay tung ubang mga no kay gi-pressure ko no sa ilang partido. Okay. Katong mga no ba nga liberal. Okay, but wala kay ko kakuan sa detalye, manager. Basta ingon ana ang nahitabo nga it's better na lang kuno nga mo di sila mo butar kaysa mo butar sila og no. Mura inana ba? So noon pwede mo na subayon, manager, na akong gisulti og tinuod banig dili. Basta mo kuan gyud po kuan na. Okay ra man nga mutahod man tas decision o kay inana man gyud natong balaod no nga majority rule man gyud. So pero ang ato lang dapat dili unta inana ba kung tinuod nga dunay pressure ato. Pero ang ako lang pong komentaryo atong mga congressman o congresswoman nga nagpa-pressure sila murag cowardly siguro ba. So, hadlok na basta kay mo jud untay naa si mo konsensya imo gyud ta nang barogan di gyud ka mahadlok di ka magpadala og unsa gyud imong. Ang nahitabo sir nagkagamay sa third and final reading. Oo. Nagkagamay kay wa man sila naboto, ni absent man sila. Pero ang boto sa yes, wa po madugang Nadugangan, manager, kay ang sa yes permero sa second reading kual man to 113. Then isaka 133. Midaghan gyud. O ang sano lang ni obos then ang mayenta to og kanang kuan fair ba, no? Nga pagkakuan sa atong nahibaw-an gud katong mga no wa naman mo balik tong uban kay naalagi kunoy pressure. Which I think nga subayuron po na kung kuan kay basta kay reliable man po ang source nga akong nahibaw-an. In fact, i-post magali na sa internet. Nagay ko video ana. Sir, unsa kay pinaka-hinungdan kun nganong napildi ang ato ang mga anti-RH bill sa nasangpit nga botohan? Unang-una sa religious aspect manager, karon kong mga panahon na ang mga tao ron nalayo kaayo yun sa kanang pagkalalom yun sa spirituality ba. Then ikaduha pod agi pod sa atong religious ang atong dagway sa atong religion nun very watak-watak yun, no? Wala gyud common yun ba nga gituhuan nga mao gyud na si absolute truth kay for example adto ka sa Iglesia ni Cristo, okay man po sila contraception ubang protestante. So ang mga religion nato even gagamit sa usa ra ka Biblia lahi-lahi og interpretation. So ang problema ron anik ang pangutana kinsa gyud nagsultis tinuod nato nya lisod man pug moingon ng mga Katoliko nga kami mo insakto din sila dili. So it's a matter of religious kuan na gyud na siya discussion or debate. So unya nga tong gobyerno gud may labanan nga kuan religion. So unsa diha ang ato lang diha gud kung biblically speaking wala man gyud putay nabasa sa Biblia nga ang pagplano sa pamilya pinaagi og contraception. Usay laraw karon sa anti-RH bill sir nga kini nasangpit nga balaod matud pa sa report
before Christmas kanina sangpit nga balaod doon, before Christmas mahimo namang balaod. Akuan sa akong nahibawan ani manager, padayon ra gyud ang pakiglaban yun sa simbahan, bahala nag mga priso. Oo. Katong plano nga idangop ning adto sa Supreme Court. Naarag hapon na kay katong mga Katoliko nga mga abogado, mo try gud sila question ana kay sa kung tan-awon ko nato sa Constitution pud sa katong 1987 kung dipinsahan to, klaro man gyud nga dili gyud na maayo nang ilang gihimo. Kibali ang proclamation sa anti-arrest bill, unconstitutional ang arrest bill. Oh yes, inana, pero kung sa po ilang dipinsa ana dito speakers, paminahon lang po na to, basta i-question yun ang mga abogado mo na sila puro. How about sir, usa po dipinsa sa anti-arrest bill, aning ilang giingon sa separation sa state ug sa church? Yes, mao gyud na siya silbing lig-ong basihanan sa mga yes nga kanang separation kay dili mao lagi dili pwede manghilabot ang simbahan ug unsay gusto sa gobyerno. Pero sa amo pong stand ana dili man gud po nabot pasabot nga tungod sa separation between church and state, di na lang ta maminaw sa moral aspect sa nga gitudlo pod sa simbahan kay originally god kung magisgot tag morality dili man na siya expertise sa gobyerno, biblically speaking. Church gyud na siya bisag asa kang parte sa Biblia, basta morality na gali na simbahan jud ay paminahon natay mga biblical verses ana like Matthew 18:18, sa Matthew 18:17 nga ang simbahan jud paminahon dili nang kuan kanang unsay sulti unsay gusto sa tao. Pero mao lagi in fact dili man ni bag-ong butang manager kay sa ubang nasod mo man po nahitabo mo daog man gyud ang gusto sa tao. Usa may pinaka lig-on gyud nga basihanan sa pagkakaron or bugat nga rason sa anti-RH bill? Kuan kana ang RH bill good unsa ni kani manager og imong ko ano na siya, maayo na siya paminahon kay nagtan-aw man gyud na siya sa unsa ni problema sa mga tao nga mo na ilang gusto nga pamaagi parang magaanan sila inana. Pero kung tan-awon gud nimo gud ang diferensya diha kana lang contraception gyud, which is gitan-aw sa simbahan nga immoral gyud mo gamit kag contraception sa pagplano sa pamilya, and that is biblical sa Genesis 38:8-10 kato si Unan nag-withdrawal siya. Suko kayong Ginoo niya gisulutan siya death penalty atong higayon na sa Old Covenant. So mo na siya din wala gyud nagibag-o, wala gyud nagibag-o nga principle sa simbahan. Even original Protestants nag-agree sa Katoliko ana before 1930. Kay si Calvin, Martin Luther, si John Wesley, parehas na sila nga nituo gyud sa gitudlo sa Katoliko nga karaan nga dili gyud maayo ng contraception sa pagplano sa pamilya. Pero never ka mahitabo sir diri nga dunay abortion aning RH bill? Kuan sa ubang mga nasod gud ginana na hinay-hinay ba posible kung i-rationalize nila ang abortion like the other countries, mahimong hitabo gyud po na siya. Pero sa atong nahibaw Andre sa pagkakaron medyo wala dili pa kay katong mga pro gali against man po sila abortion. Si Santiago magigpatay man siya basta kay mabot ako og abortion. Pero sa ubang mga countries di man gud magsugod. Basta ma-legalize ang contraception, then tanto-tanto di pagid sila mo kontento hangtod i-appeal pagid ang abortion. Pero hinaot nga dili gyud na mahitabo diri sa ato. So tingali sir ang first move ani sa kining mga bishops against aning RH bill after mahimo ning balaod diretso na sa Supreme Court. Murag ana gyud siguro na siya, di pa kay kuswituan na balaod kay di abogado. Ang mga abogado na lang pong mga Katoliko ana mo unsaon na nila. Sige sir kay mangita taron taon-taon basin na gusto pud mohatag og opinion ani mga pro RH bill. Basin na mga pro nga naminaw karon. Anytime sir pwede ka mobalik og dawag aron ato ning mapalapdan pagayo og paghisgot sa nasangbit nga RH bill nga matud pa sa report ato nakuha karong buntag before Christmas mahimo na ning balaod. Yes, ako ani manager, ako ani pwede na gali kong prisuhon ani kay ako mabatok mong gyud ang balaura. Sige sir. Salamat kayo. Sige, salamat kayo manager. Thank you. Matalinong talakayan, diretsahan, straight to the point. Oras tatak alas 6:15 sa buntag. Tatak RMN, radyo mo nationwide. Radyo mo nationwide. Matalinong talakayan, diretsahan, straight to the point. Atong tiwason og discuss mga kasama ning RH bill dayon atong gi-challenge kato mga pro RH bill mga kasama nga available ang atong linya sa telepono 2124654 og ang ato ang linya sa cellphone pwede po mag-text nako sa personal nga number 091955000143
para makapadayag mo mga kasama sa inyo mga opinion karong buntaga sa isyong atong gihisgutan. Kay hapit naman ni mahimong balaod mga kasama. Sigon sa report before mag-Christmas, mahimo ng balaod ang RH bill. Noon, doon na pa yung mga pag-question nga gihimo karon si Soto o si Enrile. May kalabutan sa legality ni ini. Labi na sa mag-approve sa Senate o sa Congress na sangpit nga balaod mga kasama. Wala may bugat noon nga silot nga gitakda sa RH bill kasamang dani. Sa higayon nga mapirmahan na kini sa presidente ug mahimo ng hingpit nga balaod. Kay usa ra kini ka balaod nga mugiya sa mga buot magminyo bahin sa hustong sistema sa pagatiman og pagpadagan og pamilya. Kung mulapas ka di ka silutan, lahi ni siya sa one child policy sa China nga kung mulapas na og usa ang imong anak, dunay silot kay imong atubangon. Ang taong normal og pangisip di man angayang hungitan pa og iya aron pangunahan siya sa angay niyang buhaton, ilabi na ang pagdaan niya og pamilya. Kaya siya nasayon sa iyang kapasidad kung pila ra ka tawo ang angay niyang masustintuhan sa iyang kinitaan. So mura ni siya og buti pasabot kasamang dani nga ang tao ba kining gigiyahan na pinaagi ani nasangpit nga balaod. Kita mismo nga mga tao sa Pilipinas nasayod man ta kung asa ta man ang atong kapasidad. Pero tingali kini tungod kay naobserbahan kasamang dani daghan man gud ang mga tao nga magpatuyang lang pud og panganakdan. Labi na sa mga bukid-bukid ka lugar kun imong tan-awon asa pa tong lisod kayo ang pangita, lisod kayo paghatag og maing kaugmaon silang anak. Mao pay perting pagpatuyang og kanang panganak. Tama man nga ang tao kamao man ta magunahuna kita kamao man ta magunahuna kon asa taman ang kapasidad sa kaya natong himuong bata. Pero dili tingali nato ni general kay naamay uban kasamang dani nga inon basig mao punay nagtuo po sila nga mao punay kapasidad nga mao punay matang sa pag-atiman sa mga bata ang ilang gusto nga bahalag nagkahubo-hubo na. Di na gani palitan og chinilas, basin og kontento ra pa sila inaana nga sitwasyon, di ba? Hinungdan nga okay lang, natin silang hunahuna na nga, kaya man namo ni bisag pulo. Total, mao man ang sistema sa mong panginabuhi. Walay sinina, mamahaw og saging, maniud og kamuti, manihapon og balanghoy, di ba? Kay ang point ani, og walay RH bill, ang buoti pasabot nga, ang mga tao, kita mismo ba? Natay kaugalingon nga idea kung asa taman ang pamilya nga gusto natong buhaton, kakaya natong buhion. May lagi inaana pod ang tanang hunahuna sa tao. Nga ako, duhaon na nako ni akong anak, bahalag maginaunsa kay di na nako kayang buhion og ako ning dugangan. Ako ning himuong tulo, ako ning upaton sa mga panahon nga manginahanglan sila og chinilas, Christmas gift, amuton sa eskwelahan, di na nako ma-provide. Inana ba? Kay kung imong tanawon dan ang tinuod nga picture gyud sa usa ka pamilya nga sabay tawag na to ana. Okay ba to tawagan na? Kana bang kaya nimo mapa-eskwela ang imong anak, mahatagan nimo sa maayo nga biste, mapakaon nimo sa mga pagkaon nga puno sa kanang mga vitamins, mga nutrihino sabay tawag na aron nga kanang ang imong bata healthy kanunay. Lisod tingali kaayo kon mapasagdan og magdaghan pag-ayo ang mga bata, di ba? So mao ni point kay isa siya kay usa sa atong nakita mga kasama kining RH bill murag mag-guide, di ba? Mo guni ang naakaron diri. Mo ni ang mag-guide, di ba? Mag-guide ni para nga ang matag pamilya kabalo ka mo identify dan nga di na nako ni kayang dugangan papagdaghan pag-ayo kay di na nako ni kayang buhion og ihatag ang ilang mga panginahanglanon. Murag mao ni ang pinaka punto nga direction aning RH bill. Atong mabalikon si Sir Silver. Sir, good morning, sir. Sorry kay manager. Sige. Punta tag na mo tingog sa pro. Pero kuha na lang ko kay mo puno ko gamay manager. Kay basig ma misconcept ba ang simbahan nga wala magtudlog family planning. Para sa simbahan dili na dautan ang family planning. In fact, kung mabasa ka sa Catechism of the Catholic Church na ay gitudlo about responsible parenthood. Wala pa gali gigamit na sa mga proponents anang RH bill kanang word nga responsible parenthood. Daan na nga ang simbahan nanudlo og responsible parenthood. Pero ang responsible parenthood sa simbahan gibase gyud sa pagtuo. Kung magplano ta sa pamilya, kung dili nato kaya, anong magsiging putag panganak? Ang paagi sa simbahan sa family planning kung dili nimo kaya, naman na historically ancient yun nga pamaagi nga base sa pagtuo kanang abstinence.
Kana ba kung dili kaya so nganong maghimo man? O ana ba dili na lang ana ba abstinence sa gitawag na sa Biblia og puasa. O biblical man ang puasa. Pero kanang contraception bisag asa ka nga parte sa Biblia dili gyud na siya kuan. Then basig makaingon o mga nung dili mang tagaag katungod ang mga tawo magpili. Well, anong dili good nga kanang freedom naa man gyud sa usag-usa nato. Panitan ako. Pwede man kumusupak sa gitudlo sa simbahan. Kadaghang mga Katoliko na supak tungod anang free will. So wala ta hikawi sa unsay gusto nato. Pero ang pangutana katong atong paagi sakto ba to? Naaman na good. Plus sa good sa gihimo ni Adan ug Eva, libre sila. Pwede sila mo violate. Ug ni violate yun sila mo itong nakasala sila. Kaya wa man nila tuhoe ang giingon sa Ginoo nila. So pag ingon galig pro-choice o maingon kag papilion kag dili, wala kita pugsa sa simbahan. In fact, daghan kay mga Katoliko nga galapas sa sugo sa simbahan. So ang dili supak ang simbahan sir sa matang sa contraceptives katong puasa kanang wala na lang yun, wala na lang yun. Kanang mag-fasting ba ka? Fasting. Sa to pa sir kaning calendar method nga gitudlooban, okay lang simbahan ani. Okay ra kay kuan na siya, natural man na siya. Kay kuan man kanang wala may giinom, wala may gitake. Oo, wala may gihadlangan kunin mo kay siyempre og mag-love making mo sa imong partner, dili man gyud siya mo create og anak kay wala doon dili man mo evil. Katong nga time. O kana agong contraception kung sanawon nimo spiritually o parehas mong duha fertile, so kung mag-love making mo, siyempre ang possibility ana sa natural law magkaanak yun mo. Kung why diferensya. So imong gihadlangan mo, imong gibabakan ba, so your kuan ka nagkontra nimo ang life against sa simbahan. Oo, mo inana gyud na siya ang original. So pero karon god nakalibog man guni kinaamang gyud ubang mga religion nga ilang gi-rationalize na. Nga para na mo na siya fulfillment sa Isaiah 5:20 nga maabutang panahon nga dunay mga tao nga ang insakto himuon nilang dili insakto og ang balihon ba i-reverse ba. So wala man po kuan sir ang RH bill wala man day kuan, wala man day silot ang mga musupak niini. Murag nabantayan ako naa dito pa ako sa tong reviewhon nga naay kung pananglit ako ka mo reveal di ko ana nya unsa ang balaod man na kung tirahan ako na moing kog dili lagi na kay isala na immoral na, so ang gobyerno naay rason nga pwedeng dakpon ko kay nganong akong gikuan nga balaod man na siya. Okay, pero ang giingon diri kung panalitan og dili mo sundo ng RH bill, wala man kay silot kay ang purpose daw diri sa matud pa aning mga pro akong gibasa karon. O kana nga punto, kana. Pero og mutirahan ak palitan sa Christianity good manager, kung paminaw nimo nang dili na siya mao, sala na para nimo, itudlo gyud na nimo. So kung manudlo ko ana, so naay rason ang gobyerno nga prisuhon kung anong imo maning daoton ning kuan nga balaod man ni. So ang amo lang gyud unta ana, dili lang unta na himong balaod. Dili na himong balaod ba? Kay total wala pa ng RH bill. Nagamit naman tadaan og nagamit ana. Na may mga nagamit og pills, na nagamit og kondom. Kami mahimo man ming mga rebellion ng balaura tungod sa balaod. Okay, mutudlo man gyud mi nga kana di na mao sala na. Nya na sila rason nga prisuhon mi. Okay. Kay mura mo og kanang mga rebelde sa nasangpit ng balaod. Gyud mi ana. Okay. Okay, sir. Mao na siya adugang nako. Salamat kayo, manager. Sige. Thank you. Matalinong talakayan, diretsahan, straight to the point. Ato rin tiwasor mga kasama kay nindot kay basig na yung mga pro RH bill ya. Pagpadayag mo sa inyong gibati. Open ang linya sa DXDR para nga muhatag mong opinion kung unsa po'y pinakabasihanan sa inyong pagka-pro aning RH bill mga kasama. Oras tatak, alas 6:30 sa buntag. Tatak RMN, radyo mo nationwide.